from Team. Ang kinaiyahan mao'y nag-unang tinubhan sa pagkaon uban sa mga tanom o mananap nga naghatag og kinahanglanon nga sustento sa mga tao ug ubang mga organismo. Ang pagkaon nga nagabase sa tanom sama sa prutas o tanon nagtanyag og carbohydrates, fibers ug lain-laing sustansya. Ang mga pagkaon nga gibase sa mananap sama sa karne, isda ug mga produkto sa dairy importanteng tinubhan sa protina ug uban pang importanteng sustansya. Ang usa ka himsog nga natural nga palibot hinungdan alang sa pagsuporta sa produksyon sa pagkaon lakip na ang polinasyon, katambok sa yuta ug mga kinahanglanon sa tubig. Pinaagi sa pagpanguma ug pagtanom, ang pagpangumama o ang nag-unang tinubhan sa produksyon sa pagkaon, mga nagsupply sa kadaghanon sa supply sa pagkaon sa kalikasan. Pinaagi sa pagtikad sa mga tanom o pag-atiman sa mga hayop, naglakip na kini sa paggamit sa yuta, tubig ug uban pang natural nga kahinguaan sa pagtubo sa mga tanom ug pagpadako sa mga hayop alang sa pagkonsumo sa tao ug hayop. Ang pagpanguma usa ka komplikado nga negosyo nga nanginahanglan og lain-laing input lakip na ang yuta, tubig, makinarya, abono ug pestisado aron masiguro ang seguridad sa pagkaon ug matubag ang mga panginahanglanon sa nagdako nga panginahanglanon sa kalibutan. Ang Mindanao usa ka mahinungdanong tinubhan sa pagpanguna alang sa Pilipinas nga nailhan nga food basket sa nasod. So nakatampo kini og dakong bahin sa pagproduksyon sa agrikultura sa nasod, labi na sa mga pananom sama sa pinya, saging ug kamuting kahoy. Isa na diri ang Barangay Guma. Ang Barangay Guma usa sa mga pangunahing source of income sa mga tao nga nagpuyo dinhi mao ang pagpananom tungod kini sa bukiron og kanindot sa yuta nga gipamana pa sa mga katiguangan. Maayong adlaw. Aniya kita karon dinhi sa Guma, Digos City kung asa atong ila-ilahon ng isa sa mga farmers or na nag-iya aning talong nga pananom dinhi og atong ila-ilahon og ilhon ang iyang mga kasinatian sa pagtanom niining talong. Guys, si Rimron M. Ikoy nagpuyo sa Tubor Guma, Digos City. Pro
Alum 1, Petro Tubor. Pila imong edad sir? Akong edad is 22. Ang family background ninyo sir? Umar gud. Pila na mo katuig nag-uma jud sir? Sa ang akuang ginikanan dugay na. Mga 20 years. Na ikaw? Ako mugo pa mga 7 years, 6 years. Sa pag-uma sa imuhang ginikanan og ikaw nanabay na pag-graduate nga anak pinaagi sa pag-uma lang. Naan na. Ang magulangan mo graduate na o kuan, police. Ang ikaduha is YouTube na tama. Mag-problem ko to. Ya ikaw sir naka-eskwela ka. Paris level na po. Second. Pahulay sa mag-uma sa tagdadyot. Sa pagsugod nimo aning kanang imuhang talungan karon. Pila imong kuan jud una nga kapital? Capital is nasa 15K. Sa napatay pasarol, ano, seedlings, kailan na. Sa pagpaturok nimo og kanang liso aning talong or seedling, na ba kay nagian nga mga problema? Daghan. Kay unang tanom na ko is wa na nurok. Gasto ko atong mga libo pod. Wala man na nurok. Mao to ang brand ato nga similya is kuan, Calixto. Tas karon nagwarhok na ko. So ikaduha na din mo ning seedling. Ikaduha na ng seedling. Sa except sa talong, unsa pa nga mga gipangtanom nimo karong tuiga ang nga mga kuan tanom? Sibuyas. Luya. Luya. Kanang sa inyong pag-uma, unsay inyohang mga napundar nga mga nakapalit ba mo gamit, balay or unsa pa jud? Pundar-pundar po din taon ginagmay. Kay balay. Itay motor na. Itay sakyanan. Naatay ano sa ni? Dabuyan. Kaning talong nga imong gitanom, pila ka months bago ka makaharbisan? Gikan sa pagtanom. Gikas pagtanom basta nindot lang imuhang pagtanom, masunod yun mo tong nasa kuan 45 days harvest na kan. Sa pagsugod nimo pananom sir, mga pila na katuig? Pananom is unsa man na pananom na Basig unsa god nga klase sa tanom? Na sa pagsugod yun nimo sugod tanom yun ba? tanom. Ano mga 7 years do? 7 years. Kaning talong karon pa jud ka nakatalungan o nakatalong na ka dati? Karon pa ko pa-testing og talong. Kay ako aluya mo og sigaran. Sa Undang sa pagtanom nimo sa talong, unsang mga challenges imong naagian? kagi kog kuan initon. Tulanon pug kusog mga tumba. Kagbaw tag pabarog. Before ka nagtalong, nag-agi jud kag luyahan na. Kagi tag luyahan. So sa pagtanom nimo sa luya, naagi ba kag kanang failure o nakabawi ba ka o wala? Is niagi pug ka failure pero di kay as in nga failure nga wala na gyud nakuha. Nakabawi ra ginagmay ra pud gud. Kining imuhang talong pila man ni ka punuan karon ang nagbunga na jud? Is mga sa kalibo paguro nagapunuan ang nagbunga mga hapa man gud ni.
Samtang natog nasa 2,000 kapunuan, turo ka na yun, 1,800, mga sa kalibo pa yung nagbunga, ang mga 800 wala pa. Pila po di ka ektarya imuhang gitamnan? Mga half hectare guro, Imuha dyan yung kaugaling ng yuta. adil. Kaya ang gani, ganang di pa pumara ko dire. Pila ka bok imong trabahante aning imong talungan? Sa sugod. Sa sugod yun or sa kanan. O sa sugod jud hangtod karon. Sa sugod, lagyan mga 7. Nya sa pagkakaron Karon, gamay nga mga 4, 3. tulo. Tulo ako nagtrabaho karon. Nagbayad ba kag kanang tax aning imuhang talong o wala lang? Wala man. Wala pa. Wala ra ka Pasa nagbayad. karon. Sa 2,000 kapunuan di mga talong, pila imong kitaon sulod sa isa ka semana? Ang isa ka punuan, kaya ta moabot og 500 kilos nga tanan-tanan nga na harvest niya. Bana na kung ibaligya na to nagsud sa 15 ang kilo is mo harvest ta sa isang semana. Kada duha man mo harvest ta mga 10,000 ang semana. So bawi jud kayo sa imuhang kapital. Ug kaluyan, permente yun na makabawi ko yun.
miyembro nga nakapundar o nakapalit sa ilang mga kabtangan sa pag-uma ug ilang napalangog ilang pamilya. Dili sama sa ubang mag-uuma na inig-harvest sa ilang mga tanom na igoray ibayad sa utang o malugi pa o dili mabalik ang kapital ng ilang gigasto sa ilang dili makaya bayaran ang ilang mga utang ug imbis malipay na kay ting harvest na masubuhin noon kay sila pay naghago sila pay wala bisan sa kalisod nga nagian nila sa Remeron sa pag-uuma wala nila kinihimong babag na muundang sa pagtanong kay naa sila'y dakong inspirasyon nga muuswag ang ilang pamilya. Ang pag-uuma mao ang nagulubo sa atong kalibutan. Wala kakapoy nga trabaho sa yuta aron sa pag-uma sa mga komunidad o pagtunay sa kalibutan. Ang ilang kalikod, dedikasyon, ug dili matarong nga espiritu nagapahinumdum kanato na ang tinuod nga kalampusan nagagikan sa mailog, paglahutay ug pugma. Sa matag pagsubang sa adlaw, ubangon sila aron atubangon ang mga hagit nga nagapamatuod nga ang pagtubo sa mga pananom o sa kinabuhi nagkinahanglan ug paningkamot o pagtuo sa umaabot. Ang ilang mga kamot nagtikad dili lamang sa uma kundi sa paglaom usab nga nagapahinumdum kanato nga bisan ang pinakagamay nga liso mahimong mabulag sa kalagayan. Atong masidunggan ug suportahan ang mga mag-uuma kay sila ang kasing-klase sa matag mauswag katinuod. Ang mga pamilya sa mga mag-uuma mo ang dili makita ng mga haligi sa agrikultur nga nagabalog tupad kanila uban ang guna, sakripisyo ug dili matarong na suporta. Nag-ambit sila sa kalipay sa mabungahon nga anis ug pag-antos sa mga kalisdanan sa dili matag-an nga panahon. Ang ilang kalikod anaa sa ilang panagiusa nagtinabangay sa pagtukod ug kaugmaon nga nakagamot sa pagkamanhutayon ug paglaom. Ang dedikasyon sa mga pamilyang mag-uuma nagkapahinumdum kanato nga ang kalampusan dili lamang masukod sa mga pananom kundi pinagi sa bugos nga nagsustina sa mga damgo sa tibuok henerasyon. Hinaot nga kanunay natong pasalamatan ug ipataas kini nga mga pamilya kay sila ang pundasyon sa matag panaw sa mag-uuma hangtod sa atong kapanahon.